Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Yo, maksudnya yung oras dia? Mas tila yun eh. Alas 2:30 na. Mamang dugay man kay sila. Pen, unsa maging orasan ng gikasabutan na magkita hanay? Alas 2 mo maingon nila. Alas 2. Unya midya oras na taghinulat haane. Kamaing pang pusilon ani mga tawhana. Basig na isalaag ra po to sila, boss. Salaag pag. Unsaon pagkasalaag man ato nilang sila may gamug na nga hanit ta magakita. Basig giuwat ra po ta adto nila, boss. Aw. Ug ako'y ilang sulayan na utod niya akong pusil pero mubuga ni ulo. Ayan, sila Swan. Squerdo. Oh, na sila oh. Dugay kaayo. Suko na sila, suko. Ngan mo dugay man kay mga yati mo. Ano daw sinabi niya? Ang sabi niya, magandang umaga. Tanghali na. Unsa na ilang gingon na yun? Udto na kuno. Anong pinagsasabi nila? Nanugmaod doon sa manday na ana. Inay, kaya mo istorya nila. Si Mayo ang Ay, translator. nabu ang pudnoon. May translator ba kayo? Natay translator. Ay nabuang na. Ikaw may translator na to. Sira ulo ka. Ikaw ang translator sa atin. Ano ako? Hindi ako marunong magbisaya. Nganong ako? Di mo ko kabalo magbisaya. Ay kabuang ka. Unsa man din na imong gisulti nang Bisaya man na. Baliw ka. Ano yung pinagsasabi mo? Bisaya yan. Ha? May sinabi ba ako salitang Bisaya? Wala. Wala naman ako sinabi salitang Bisaya. Huwag manggod ko yung gisulting Bisaya. Ay kugbuang nga mayong. Klaro king Bisaya na imong gilitok. Huwag mo kong gawing sira ulo. Bisaya yung pinagsasabi mo. Nang-iinsulto ka ba? Nanginsulto ka? Ah. Pusilon manggid ka nako, ro. Babarilin kita dyan eh. Hoy! Taysa mo, giusa mo muna ma. Pagtarong mo ha. Sige. Iputok nyo. Yati mo pa nagtarong di mo di kay na. Unsa man imong gipanultian nila mayaw? Umang ko ilaing gisulta. Ano nagsasabi nila? Kabuang nahinon yang anong katiniunay naman noon ni ane. Inay ka diha. Ing na mayong nga wala tayong anihane para makipagpatay. Hing ani tahane tungod kay na negosyo. Hindi kami narito para makipagpatayan. Narito kami para sa negosyo. Kung ganon, ibaba nyo muna mga baril nyo. Ibutang sana yung mga pusil. Nan, kung papusil ang taanin nila. Paano kung barilin nila tayo? Anong tayo? Hindi tayo magkasama. Unsay kita? Dili man ta kauban. Unsa? Unsa di kauban? Ano? Anong hindi kakampi? Ano? David ka ba? Ay kabuang kay nimo David. Yati ka. Animal ka. Paman, boss. Unsa man imong kalaki? Dili na ako makontrol akong motor, boss. Di makontrol sa imong kabuang ug di para nimo makontrol di pero sa imong ligistanan. Na. Wild Monggod. Dagusin lang isang silingan. Ya, tek, kamu na sama dia. Sin na ka ba? Dagat. Ay, nag-gawin mo yung way.
si Bubong? Hindi ko alam. Hindi ko nakita. Taysa pa. Saan mo to ilang tambok ng kauban? Wala ka balo, boss? Ano na? Tuloy pa ba transaksyon natin? Kung saan naman po na yung gipang istorya mayang? Madayon pa ba kuno ng salabutan nato? Sure ba po ka na mauna yung sulte? Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Alin ang sigurado? Ang unsay siguro. Siguro sa? Sigurado saan? Ay hayop ka. Ano bang pinagsasabi mo? Unggoy kang gasturya? Unsay unggoy? Anong unggoy? Teka. Sino unggoy? Kinsay. Taysa mayon, no? Galibog na galing ko. Kada mo istorya ko nimo, mulingi po kaniog magkikistorya dayon. Kinsay unggoy? Ayoko ko ta naging anak, no? Tinatong duha ikaw unggoy. Huwag mo kong magsabihan ng ganyan dahil sa ating dalawa ikaw ang unggoy. Ay, Tragis ka. Sino unggoy, ha? Sino unggoy?